ika nga 20, ang tanang barangay... Moabot sa 20 ka mga opisyalis sa barangay sa Rion 7 ang gipaubos karon sa monitoring sa Police Regional Office 7 subay sa ilang kalambigitan sa ginadiling drogas. Kini ang gikumpirmar sa tigpamaba ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Anthony Abirin nga si Police Lieutenant Colonel Gerard S. Pilari. Subay usab sa gilawatang pamahayag ni Philippine National Police PNP Chief General Benjamin Acorda nga maabot sa 430 ka mga opisyalis sa barangay Lukup Nasod ang ilang gimonitor gumikan sa kalambigitan sa ginadiling drogas. Matod ni Pilari nga ang 20 ka mga opisyalis sa Rion 7 nga ilang gimonitor mga misurrender kaniadto sa miaging administrasyong Duterte atol sa Uplan Tukhang ug ang uban nangasikop usab sa mga gilusad nga mga anti-drug operation sa kapulisan. Ang uban kanila mga drug protector, financer ug ang uban giingong mangunay gayod sa pagpayuhot o ginadling drogas dugang ni Pilari. Gawas ni ining mga opisyalis gibutyag ni Pilari nga subsob karon ang ilang monitoring usab sa mga mudagan sa umabot SK ug barangay eleksyon. Gumikan sa posibilidad nga pipila ni ini posibleng may kalambigitan sa ginadiling drogas. Higpitan usab sa PRO7 ang pagmonitor sa posibleng mga drug money nga gamiton sa umabot piniliay. Gusto nga na ay mga money or amounts of money nga gamiton during the election time. But we are confident that here in Central Visayas, wala na mahitabo. And that is the reason why we are closely monitoring barangay officials, not only actually barangay officials, but everyone who are allegedly involved in the past. Samtang gibutyag ni Pilari nga suportado niya ang awhag ni Department of Interior and Local Government DLG Secretary Benjamin Abalos nga mas maayong paubos sa drug test ang tanang buot mo kandidato sa maabot SK og barangay election sa Oktubre. Kini aron pagpakita sa ilang mga konstituente nga sila limpyo sa illegal nga drogas. Hinoon giklaro ni Pilari nga di gyud mahimong mapugos ang usa ka kandidato niya niini. Apan aron mawala ang mga pagduda, mas maayong paubos niini ang usa ka kandidato. Accordance with the instruction or with the pronouncement of our Chief PNP and our Secretary of the Interior and Local Government, we do not want any barangay officials to be involved in illegal drugs. So, in fact, we are reiterating our call for our voters to be very discerning in choosing their leaders para katong mga na-involvement dili makadaog sa elections. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.